Okay, tapos na manako kiwa sa mga panako. Master na ito. Puta. Baboy ang subak. Baboy. Uwin. Uwin mga guys. Uwin. Sibuyas. Ahos. Ahos na. Para kumot siya ang subak karne. Tumikos-mikos pa, my friend. Black pepper. Okay. Bigyan ng asin. Asin. Konti lang. Konti. Mamaya naman tagtag. Haluin. Ang tirada na tadi. Diba?
Okay na, luto na.